33 anyos nga lalaki nga nag-ayo sa atop sa skywalk na kuryentihan o gidala sa Tambalanan. Ani ang report ni Femari Dumabok. Sa kuha nga video sa usa ka netizen nga daling gitabang kining lalaki nga nawad-an og panimuot. Hangtod ganisuway na kini sa pagtindog ug makita nga galagom ang pipila ka bahin sa iyang lawas nga posibleng paso-paso human na kuryentihan. Usa sa mga daling miresponde ang mga sakop sa City Toda. Mato ni Joy Tumulak na dawat nilang alarma pa sa 11 gahapon sa buntag. Din ang biktima usa sa mga kawani sa kontraktor sa DPWH. Gila ang biktima nga si Rocky Ingires, 33 anyos, taga Sitio Olibo, Barangay Mohon sa Dakbayan sa Talisay. Primary line. So katong maong primary line naato sa gikusgon nga 32,000 volts. Oo. So mo to nga pagkaigo niya kay diha man sa iyang uhan. Nag-helmet, plastic pero igo gyapon, no? So nag-helmet to siya. May nalagani kay naggamit to siya og harness. So wa siya mo ditso og katagak paingon dito sa daan. Saysay ni Tumulak nga sa pakiginabi niya sa mga representante sa electric utility nga wa sila makadawat og pahibaw nga adunay himuong rehabilitation sa atop sa skywalk aron unta masusi nilang daan ang mga live wire o primary line kun dili ba kini masabdan. Dinhi sila sa kong atubangan, dinhi ang head sa supervisor, ang supervisor sa maintenance ug ang supervisor sa emergency. Sa Beco. So, pagka-alarma, diha sila sa kong atubangan. So, moto nga nakapadalin sila og mga personnel unya ila dayong gipamutangan og insulator. So, matod pa ni Beco, sa ilang naandan unta is mo-coordinate sa ilang opisina. Okay, para ilang tan-awon inspeksyonon. Gidala pagdali ang biktima sa mga sakop sa Talisay CDRRMO sa ospital. Gingong padayon pang gimonitor ang kondisyon niini. Samtang kapulisan ang nihimog pakisusi kung wa bay foul play sa maong insidente. Waiting for the family to to coordinate sa office and magpa-blatter or something But so far wala pa man. But I already sent somebody or a police or officer to conduct investigation. Ubani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.